Te, di ba na ka nahibalaan og kanang aswang nga mga istorya? Napa? Ah. Sige daw, hadlok ka daw ko kanang pinakahadlok yun, kanang pinaka-power ng istorya nga aswang. Kanang pinaka-power yun. Ang isa ka bata. Oh. Nagpalit ice cream. Gabi, gabi na kayo. Oh. Nagpalit og Chowking, sirado na. Choking? Buto, choking ni. Ang aswang nisunod sa kaunanan og Chowking. Ah, naabot sa choking ang aswang. Ba't buhat naman tinay mo tingali? Tinuod yun na hitabo, ana. Asa man na hitabo na bita? Sa kuwan! Sa kuwan ra na ito mo! Sige, ah, mamino ko. Oh. Duol sa imong likod! Kaninang ay gahapon natulog ka. Oh, wala. Itapad si mua, wa ka kita. Natulog ko. Oh, Hindulo sa ko ang bata. Unsa mo tong bata? Aswang. Hey! Ako ni Wing na. Alang nga natulog man ka. Tulog man ka. Pati kay ne. Nya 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 unsa hitabo, unsa unsa pa tong bata, nagunsa man siya sa kong duol? Pagkabuntag, wala na siya. Kadto na siya langit. Patay na siya.